Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ay, umagay ko'y mahimo ini pa. Kaya umagay ko'y kahom. Ay, magit ka ang perlas nga dinhi sa kong bulsa. Anong talit mang nawa. Bahala na lang niyo eh. Ako ni pukaw ng Reyna. Reyna Santan! Buka ang imong mga mata. Reyna! Buka na imong mata. Unsa man to? Uy, hala. Mura man nagmilihok ang iyong kamot. Reyna Santan? Milihok ang imong kamot? Nakabati ka na ako, Reyna Santan? Uwa naman mulihok ang iyong kamot. Huna-huna ragito na ako. Ay, sa may akong buhato ni mo, ha? Reyna Santan, unsa magiging nahitabo ni mo? Ngano na tuog makasud sa taas nga panahon? Mura di kag si Sleeping Beauty ini. Ay, wa, cute. Patay gid ko ini sa hari. Ang perlas na gid ang makatabang na ako aron mabuhi ang Reyna. Oh, may kapusawa! Kasi mo kayo nahitabo sa... Ngano nagisgot pa doon silang sawa? Badlo nga ang sawa kay gibalik ko siya ng akong tangkal. Okay ra na lolo. Ikaw bitaw na mo tangkal. Utabang itahon oy bisatiguang na ko to, di pa ko gustong mamatay to. Ay nagkanak ng lola kay makahilo na. Tata! Bugal-bugal na to, kung bugal-bugal niya. Di tabangi ko to. Saan mo ako pagtabang ni mo lang at pinirisom lang ko. Huwag mo ko gagawasin na tangkal. Wala, patay na ko to. Patay na ko to. Ay, kapalalak na lola. Nanay na mga sundalo na. Patya! Kana, patya ninyong bitin! Patya ninyong bitin! Ay, salamat. Ang mga tao na sa bangkya tubang sa bitin nila. Oy! Nagubang utang ka, lola. Makagawa na ko, lola. To, nahiwi ang rihasa kong tanggal to! Tabangi sa to makagawa ko to! Magyariyo ka ng sawa! Kabugat din ini pinapirmi sa soldado ini nga ari. Ato na ka aning hubuon. Kung ganahan kang muhubo ini, ikaw lang. Kaya ko, mahadlo ko muhubo kaya tingalig tigbason ko sa hari ko. Ay, ang tusol rin na to. Mau yun. Nagubot dito ba hinaw sa palasyo? Palasyo! Nagubot na. Ato susyon! Tara! Bukat biyari! Ay! Lah! Alanoy! Ay! Balik sa akin, oy! Kino na ikanting bitin nga gikaway mga sundao! Agoy! Pikir na ba kayo? Mupatay na to. Unsa makatong gidagan sa mga sundaw? Ako liliun sa pagtahan. Mahal na rin na. Diha lang una ka ha. Mingaw na gidinis gawa sa kwarto sa mahal nga Reyna da. Hangtod ang hari. Wa din sa gawa sa kwarto sa Reyna. May nagkagubot sa unahan. Unsa makinahitabo dito? May nagsininggitay man. Ugo. Lola, nagawas na ko sa kong tangkal. Di ko good nas mga sundawang na kong sawa, lola. Makabiya lagi ko dili. Ayaw daw kong yan ito! Iguang na yung taon ng imong abuhan to! Ana lang ko nakadaya sa mong suod sa tangkal, lola. Kaya lang ko naka... Pagpumig ka naman na to! Naguba naman ang usa karihas ini! Pwede ka nang ano, tiwasin na lang ni ha? Napag-ausap ha? Sige na lang eh. Mag-inunungay lang kita din eh. Panapli, lola. Kaya akong baliw ng usa karihas nga nalugti. Panaplin! Yali-yali nyo.
Tuwa paingon sa kwarto sa ray na ang sawa. Nagpaingon ako na din ang sawa. Oh, uy, unsa man nagkamang paingon din eh. Ha! Kaya sawa! Dakong sawa ka na napaingon din eh. Niya siya paingon ako. Ako na ang iyong puntarya. Hoy! Ayaw na ko kung saa, oy! Oh. Mihunong siya. O, may tubang siya na ako. Oh, tukbo na ko niya! Oh, sawa, ayaw na kong tukpa, ha? Huwag mo ko manghilabot ni mo. Oh. Naunsa man siya. Mura manug, mitutok lang ako. Sawa. Ala ka, padayon na lang sa unahan. Ayaw na kong tukba, ha? Dili man ta kontra, ha? Tuwa raw sawa! Pakya ninyo! Oh, Wala! sawa, niyan ang hari. Sige na, lakaw na. Lakaw, kamang na, sibat na. Oh, uy, hala, may patuon ako ang sawa. Ano man to siya? Ano man nakasabot siya sa kong gisulti? Wala! Tuwa dito pero sawa! Kukla ninyo! Kukla! Ikaw ka sa kwarto. Mahal nga hari, ayaw nagkasuko na ako. Nahibong malanggog ko anong nagkagubot dinis gawas. Mao nga may gawas ko. O nganong wa ka man tukba sa sawa? Ha? Kuan, ambot lang. Okay ba? Wa man ko maglihok. Wa tingali siya makakita na ako. Balik na sa sud ug ayaw pagawas. At di mala ang akong asawa. Saman ka hato, uy. Ano wa mo kuon sa sawa? Igo ra ko niyang gitutukan. Unya, may padong na siya dito. Sawa! Sawa! Nagagubot ko sa silik ng kapita. Dakong bintana madinang naaspikas. Makita akong kalihukan sa ubos gikan anang bintana. Pakya ninyo ang sawa! Pakya! Noy, Andoy. Naanasab sa gawas sa palasyo ang sawa, oh. Gigukod sa mga sundao ug mga tao. Tanawa. Ayaw papupadya. Ha? Kay papilo niya taggukod sa sawa. O, tuod, no? Oh, dali. Pasalipod ta sa atbangan ng dakong kay haligi, oh. Dali. Ay, tao Anak lang ng haligi. Ato lang pa itaw itoy. Ilo mo, Ha? Unsa man? Ngano, ha? may itoy nga. Bisod kong rapita, oh. Itoy? Itoy gikahangin mo nakita? Ha? Ay, Dali. itoy gito ko nakita. Ata, gina. Puti siya, gamay. Ya, bidagan pa ingon sa Souls Palasyo. O, mo ba? Dali, atong sundon. Uy, nagkagubot ang mga tao sa gawas. Ang sawa, may kamang siya paingon sa bigas bahin sa palasyo. Asap na siya paingon. Oh, may katat siya paingon sa dakong gate. Oh, paingon na siya sa bigas tampi. Oh, nahagbong siya sa tubig na doon na yung mga buaya. Dili naman ako siya makita dining dapita. Uy, mabalhin ko dito, be. Dali, sunod ako. Ari, dali mo sud. Unsa man yung kapita atong nasong o kanta? Ay, lo pagsaba, Lola. Mangit na kataguan. Mayo kay nagagubot pa sila sa dakong bitin. Ang bitin, nakikaaway sa mga buaya sa suba. Oh, hala, kaluoy niya. Gitabangan siya. Yes! Nakalabang ang sawa sa bigas tampi. Pero, hindi na ako siya lihok. Samaran siya. Naon sa amin ko. Ano, murag na luoy man ko sa dakong sawa. Kabugat kina ni, oy. Hain naman tong itoy. Huwag naman lagi. Ay, Huwag man din, eh. nakabante, tingali siya nga nangita ta niya. Itoy lang to siya, oy. Di na siya advance nga maguna-una. Dali, ato ta dito mangita sa itoy na. Uy, Ato ta unahan. ya, wa naman magkagubot ang mga tao sa gawa sa palasyo. Napatay na tingali lang sawa. Di na lang ta magunahuna sa sawa. Ano yan, doy? Ang itoy ang atong pagitaon. Kay tuwa niya ang pirlas. Oo, unsa ka kung kita ang kakuha sa perlas, no? Kita raw niya ang mahimong gamhanan ini. Aw, kayo. Hala, Oh, kita ka to? Tuwarang itoy, oh. Tuwarang niyan, doy. Dali,
Uy! Chukoy! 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 Huwag ako, Elmo! Huwag ako! Kitang duha ang mudakop! Kitang duha ang mudakop sa ito, Kaluoy sa sawa. Sa maranggit siya, klaro kayo. Oh, uwa na siya sa atbang. Nakatago na siya. Nganong niya ka sa dakong pintana? Ah, Di ba giingnan kumat na di ka mo gawas sa kwarto sa kong asawa? Kung dili mo siya mabuhi pagbalik. natog na siya. Adunay butang nga makapamata niya. Og kana ang pangitaa, mahal nga hari. Dili ka ngayon makapamata sa kong asawa. Dili. Pwes, mamatay ang usa sa imong kauban. Oh, ayaw! Napakyas ka. Usa, mamatay siya. Sundalo! Kuha ang usa ka dinakpal sa tangka. Magpaabot kami kanimo sa akong trono sa gawas. Ayaw! Ayaw, mahal nga hari! Maningkamot ko nga makamatang imong reyna. Dili, kinahanglan may mamatay. Aron mas maningkamot ka. Dali, dali! Oh, mahal nga hari! Ayaw na papatay! Kinahanglan mamatay ang lalaki ni mong kauban. Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!